Madung adlaw nating tanan. So karong adlaw day guys, gikan ako sa eskwelahan ni Lexi kasi Lexi hanang gipa-eskwela kay magti sila ug mapuhon. Wa man magtepeng niyang buho. Unsa di ay daghang kuan ni Lexi, feeding. Na. Daghang feeding ni Lexian. Nabawasan na ni jang gatas og duha ka buho kay to man pay duha ka ginikanan sa eskwelahan ng nga doon sa kunoy lami dani. Luoy man po ko di patilaw naman pud. Nagkuhan siya kay gi-freezer man. Kuhan magod si Lexi tulog adlaw kay eskwela. Yan ang gi-eskwela pati lakatan gi-freezer pud na. Dapoy mangga. Ranggahi o watermelon. Watermelon pa kuhan mara man siya guys. Ana man gisik kay kuhan. Higot man pud pagkabangan. Pila man ni kagatas. Urot pa si Dodo. Si Dodo na may nakaurot na ning kuhan kay giganahan si inom. Padungit na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Das nga kay na po. So kuwang si jag isa. Ja upat ni kay nga nito ang alian nag-isa. Bing og si mukaon ka na star margarine na to bing. Lami mo guna ko tangag star margarine. Slik si mukha nga pa na. Pero azang papulsin na ni painom sa painom dani. Ja, grabe gahang pizza Di ba basta-basta? Panganlan mo gajag Aisa na. Aisa. 30 pesos ra ni guys. Ito sa niyong pangalan. Pagpalit na ni pizza, 30 pesos ra. Lami ka agad. Amo na yung batangan o katong tanghon. Ni ati perlita na pag mong tanghon dari tidaghan pa. Kasrip dia. Tangan na mo upuan sud ana mo paniudturon kani di pud ni tanan kaning tanghon inja patangag dahon pitsay ja sardinas kay murag lami kay murag ipangkaon gapon tamis tong puto nagpagali dari puto kay ipa dadan kong ati Adila tong mamang Anthony ba nga nag-birthday gapon. Ja, salamat si Jung Poto. Salamat sa pagkaon. Ja, kuan. Kanang gilang baw na naman pa mauli. Hani kay isud na. Kay isudlan na banas pag-arhi. Ang isud dinig pa uli. Wan isud. Sudlag bato. Bitaw. O pa ko'y pamakaw. Hani na rong oras ha. Ja. Kani bitaw mga gipangkuan guys, gipang tato mo ni sa unang grabe gahang mga paghigwaos sa kinabuhi. Mo nang gusto ko kita gahang kalawasan. Mo nang nagpatato. Pero una nang patato guys, kaning dari sa paa nga gihingan la nang og ay Lexi. Ay Lexi ang ibutang kay ako og si Lexi. Si Jaw na ilabot. Delete. Inja dari sa paa kay kari magong paa na guys sa una na nirang ang piklat kay mo lagi itong nagduwa-duwa mis igsuong bingbing nagkuan may kanang langit lupa dari sa ubos elementary pa ko ako si Jomar og si Mijin nga langit lupa pag ingin pag langit ning taneb mangkus bato ja laka pa maning dari sa mga kakaw laka pa na jahabog pa ning taneb mangkus bato pag ingin pa naglangit nahog bitaw ko ja ag damay mga bato ba ja wa mo kabantay daday bato nga kanang arang talinisa ning daos-os ko ning ditsus ang paa arang dako aning nga na nakita gugunod ingin kes nanay na samtang pagdaghang kasakit kay gikunot pud kong nanay kay gipakatug wa na tug nagsige kuno kon aliwares kuno mi sige dagandagan usnutal padagang kilid nagkamulo nagdugo wa pa ko kay baw pas kay baw nanay nga nasawad ko kaning nang agaw ako nga ako tabag mar ning ana pud ko arang sakita daghang paa mo ang kana mag-shirt ko mauwaw man ko mag-shirt dyan ay piklat ang paa mo ning ito pangatay nga broken ko grabing sakita dyan sa hangkuhan ang kasing-kasing nakahana ko nagtanaw ko sa Facebook nga na may mga tato nga na dyan katong amigo ni Mayo Rosale kay mang tato man taga atos ubay bilya moto naka-decision ko nga patatuan ganina basig mawagahang ka higwaos kakahigwaos mga kahiubos nga mga kasakit ba sus kay grabe na sakita man hanin na pa yung gidate
Kani ba ito nilutoon? Malagi, wa isago. Sardinas! Mao to guys, sa kari tato. Kari na pa nga mga kuha ng patatuan po, madato ko. Kaning mga ugat-ugat na. Kay kani mga ugat-ugat na ho, maunig. Mga kahago sa una. Yung gawas ko. Ano pa na mo, nasti, nagahan na stamp. Kamot agahoy. Nang arsa bitaw ko bugat sa una lang. Bago ko bugar din sa una kami tatay. Ja kani ang tiil. Kanya gikan sa mga, gikan kasaga dyan dito pag pangimuwas maupod na. Asa ni, hindi siya ni naisud sa rip, kaya nag-ayos pa man eh. Mupalit pagkagitlog si mother. Nadaot na doog saging. Magluto ni daring tanghon. Asa rin pangsud sa rip, be? Pero raskiling ubos. Kuwang lagi, ilang kuwan. Kuhaan, mang ina. Dili. Kuha na may sud yung mga condense. Yari-yari na. Napala ang bebe. Okay. Napala ang gamay. Ito na yung pares na na. Nothing, akat mo ito ni mo. Ikaw, bukaan. Wala gabi eh. Dara ka. Puto ni Precious. Oh, hi! Itang mama, ito naghimura na. Precious. Happy birthday dahil ni Precious Mira Abia. Ano ba ko? Buti, anak ni Upaw. First birthday karon ni Precious. First birthday. Happy first birthday, Precious. Itong anakon. Precious. Ano yata nga ka ba? Kaya nagdaan. Puto! Ano sa direct eh? Bawo, dami sa gilabi na na. Di na basta. Ansay paputing ngipon te? Karing lemon? Saan man? Butangi ka ng naluto ka. Sama. Tinood lagi mo puti. Baking soda. Baking soda. Pwede itong baking soda. Di ba tayo toothpaste yan? Pwede na. Kani? Pigaon ag. Duga. Adya isagol sa Baking soda. pila ka daghanan ag baking soda. Kana go pang igo mamasa. May na ni. Di na kulgitan. Kulgitan. Oh. Lapit tayo sa... Mother! What kind What kind of girls you are? Asa man tanay? Maningil tas mga kautangan? Maningil na ta? Oy, bis pa maron bernes ito gengan. Maningil amis na na mga kautangan kay grabe ng mga kautangan wa nang pangbayri. Hindi na mabasta-basta-bas. Wala, just na nahilin mo ulit, Taisa. Mo ni ang mga gipang ko ano, gibuhat na gatong nasakitan ko. Grabe lagi bing. Ibis kay maghikag, nagpatato. Hikag madaglaki na na, Bing. Nasa dibdib Ugma at pag sa yung birthday, utak nakatatak lahat. Ako, Simula una hanggang ngayon. Ako pang great at yung birthday, ugma, Bing. Birthday rin magbing ugma. Uy, katapos. Namali magagsanina, day! Namali bitaw. Murang Alexi. Ibalila! Yung parang kagita kung jatot. Aw, simba ko. Namaagkos ka video ko leti ali. Oy, perting! Wapuha. Mura man to siya sa kuhan. Special. Pag yung chinatan, kilain mo. Day, bisa trapos namin sa palihog, day. Color Taisa. Yellow. Kasi ibabaw sa rip daan. Luwi to siya. Danilo. Danilo, subo din sa Vicky. Ano, pag ang ilig, parang hindi pang gagabuhan. Na, mabala po ko rin sa Taisa, kung sarong birthday, Taisa. Taisa. Thank you, day. Oh, may birthday ron. Doon na may sinsoro. Nabali ko nung kanina, babe. Nabali dito. Wa para ba na kung ani?
Isidasrit na ko. Mamahaw sa ko, mamahaw rin kanin jo guys. So, kami ko pamahaw, bantura nagkutay, nagkuto-kuto. Mamahaw sa ta guys. Ay guys, damis bingbing naglakaw. Padong mi palit og itlog. Lakaw sa kayo exercise po ba? Sige naman taghakjod sa motor. Hakjod? Tsaka hakjod. Kuya, driver. Hangat na ni inig tagbang. Okay pa, hanutoy pa. Kay tagbangan, inig patuka da. Tungag, nagatang ilong na samot. Ilong? Nandiyan na pa yung oras. Magkuha para pa ko gisugong ati Flor de Lisa. Asa man to? Atos barangay. Hapit na ta. Hapit na mi guys. Kami sila kapitan. Ibis palit og itlog. Siguro niya, miss lagi ng lamuos ko. Lamus man. Simpered. Ay, ganyan talaga. Sankis ko. Stipot ra. Stipot ba? Stipot sa ading gabagel. Nagtinda bakas maring. Wala, may ni. Lah, sarado man. Nasa takapalit na nig sardinas. Nami sardinas isa gulat ng tanghon. Abot ito na. Wala nami guys. Palit sa ami. Uli ami guys. Kaya way tao. Uy, randak yung agbulig saging guys. Oh. Ah. Nanawan ninyo guys. Di lagi ma'am. Basta-basta bas. Ay, uy. Kuwang na ba? Ato, Ping. Yan na guys. Yan na Miss Bingbing. Agamang nada kay sardinas ra o biksin. Kay inja ramig itlog kay wapay tao. O dapoy manidi ay. Excuse me. Bawal ninyo nanay. Tiyo. Sinangag naman ni. Bugay sa pamilya ko siya. Kaya mag-post na ako. Lahat picture. Ano bang dali ka mag-oras? Hindi ay. Uwa lagi. No. Kailan ko na? City. Na. Kailan ko dali. Ante guys. Mga pang buaga. Tambok na ka. Kita aag. TV. Saka ba? TV. Og ni parami pa. Katatay. Radio. Kananay kasit. Ay, may tumutungan ko na. May pagkasangan. Guys! Kisay mo palit og bingka. Bingkang isay lutak. Di para sa injong daghay lutak. Aw. Dabi to da. Tagpila po ni si Jate. 25 ko. 25 ko ring na. Pagod-pagod. Karing wa mapagod-pagod. 20. Hala, palit na mo. Dara guys. Puto na po. Gahapon. Gatos. Laing bahay na rin. Laing palaman. Nga ni Joko. Di Joko buntas o palayasan ko. Ay, bisag-asak mo po namin, daghan mo pagkaon. Pero mo banggod naman dyan kauna, ay saka makakaon. Di ba? Grabe, di ba tabag ilang bulanghoy? Di ba basta-bas? Mga bagko. Dako ilati biki, agatanan. Kita yung mga, ano to? Sana all. Pa isa. Nga na lang sila kabuutan, guys. Ay, pakitag. Dapat kuan, video gapper. Sana all, buutan. Wala ninyo. Ito na kuan. Bunda ko pasamad ko. Ito lang mo pasamad dito. Kapdos lang ng laban na. Wala pa dito Pasingot, nakalabang. papasingot. Wala ko kalabang. Kaya gahapon maglabang. Ako dali na nagpansit ha. Naglabang ha. Gabi, naglaba ko. Man. Awa pa di ay na pa yung mga puti. Gahapon sana maglaba ko. Gihuman sa nahagkuan kay nahadlok ko ba na may house. Dili ha. Kabahayan nagkuan. Mga nahuman jud. Luoy ni mga mamaligjag puto mo. Dindi lang. Unja.
kanong kuan ron. Diya, ugma, inigsuroy, mahal ra si ina. Diya pwede utangon. Na. Nilap din yung baguran. Ay na may ibutang nga kuan kanang machine na. Pwede naman ay galing. Abaw, pwede ba? Ay, galingan. Blender? Blender? Dili, galingan dyan ba lang. Mapil, subok. Kanang i-apil, subok ang banggol. Apil day. Pobre nag-i-apil. Oo. Aw Dili, ina apil. nga na man ang manang kuhaan man nagsubok. Di, matang-tang naman po na inigkuhan, inig pagpilitit. Kinako ka dyan sa mata. Mili ko gagmay, inyo ng dagko. Kamu may dagkong braso. Dagko. Kami lang, pikian ka na. Burikat, bakang iringa ka mo. Mangga-mangga, mangka. Gagmay naman lagi ni James. Pangkuha na mo, James. Kuha ito. Berkada na mo ad. Ayay. Mukbang tagkuan, guys. Aray, puro tupok na ko. Dragon fruit. Mukbang taglimusito. Hala, tayo dako! Haman! Nalagi dako to ate hinog. Hawa may sungkit. Na may sungkit eh. Ta hinog. Unsa ba ning iring pig-pig hala kanay sa rose guys. Ning paway na pagkog banggod sila na punan. Unsa ba ning iring bagid-bagiran man ta? Uy, iwagan ka ba? Mga kulim sa ito kay ang kanon tas liwag asin. Sit out ko ni Ate Lucy. Katong nag-post dyan, nagkaan og limonsito silang dasyang bana. Kuan ko na ito ba? Ikag ko naglaway. Ikag ko no naglaway. Tuwa nagidag ko. Di naman maabot kay kuan. Nas tumoy. Ako nung sawayag kuha guys. Tara guys! Nakakuha kong tulog ka buok te. Ang gibunawan. May pante? Pante. Muta oy, haning kanan tus lag asin. Tuwa lagi ang bulingag ang kamot. Tuwa pa man ay hinog bing to, bingkaw. Bunawi ba to ah? Lamig tong naisungkit. Pangutanang jig sabay sakit. Ikaw. Kaan sa kudari. Tara guys. Kita na nga itong ilik na rin marag banggag abuhan. Kaantag lemonsito. Halag duha. Maho na ng kuan. Susi. Arang humutan na na ron. Pangutot. Hindahan po mong pangutot. Di na malut, di na makaon, utan. Budget na. Akat dilagapon kay si Cesar lagit eh. Aras luma. Kasi gan si Ja. Bisa may dang gikamot. Tesa na all ko na buotan ingis. Kuningon. Kuwa kuningon. Ayan si Inday, sana all buutan. Wa uy. Sana all akin ka na lang. Bisexual me. Kari keda ko. Silig di dap. Hindi ka dako ba? Sito kamu ha mga Wagers. bad mo. Wala roy ubod no, lami mo ka ikaw ubod. Nga man. Buro si kamao. Itong marag ka ng kuan ba? Yampin. Marag sako. Murag sako. Murag sako. Sorry kay. Tanawag mong basura bingo. Sorry. About that. May kadyo ni. Nabali man day abit. Biskuretan. Hoy langaw. Grabe mga vlog ito. Nice lagi ni. Nice. Sikat pa mga vlog. Gabi